Negosyo, simpleng pulong. Apan, para sa mga negosyante, dili kini dali. Kahago og sakripisyo, inubanan sa kakapoy o kasaba sa palibot. Kini, kasagarang giatubang sa mga vendor, matag adlaw. Ubani akon kaninyo para makighinabi sa usa ka successful market vendor diri sa Mungkayo. Si Marifi Ani, isa ka vegetable vendor diri sa Mungkayo. 51 ang akong edad. Sa akong pakighinabi, ako siyang gipangutana ug unsa ang mga lakang nga iyang ginabuhat ilabi na karon nga daghan og kompetensya. Ang ako lang na kuanan nga daghan man jud kay kompetensya, ako lang nga magpabilin sila nga magbalik-balik sa ako sa kadugayon po sa akong pagpaninda nga murag na sinatin ako na ko ang ilang mga tagsa-tagsa ka kinaiya o magpabilin gyud smile food for me nga bisan tay daghang kompetensya so ko isopig gyud balik-balik gihapon sila. So sa kadugayon nimo aning negosyohan ma'am no, unsay imong masulti ko mo taas ang mga kini ang presyo sa mga pamalito no, mahimo ba kini nga problema sa imong pagpaninda? Ako yun na namong problema kana taas ang presyo kay siyempre ang mga suki mangita bayang barato ay compare ba nila mo nang explain lang pud mi nga ang presyo jud dili gyud permanente mo taas ang presyo mo taas pud mi kay sao naman lang nang bisag mahal man kamot mi makapalit karon nga daapod mi itatag sa mga gusto pero maning kamot pud mi nga makapalit pud og unsay wala sa among tindahan kay mayon pud nang uban nga bahalag mahal basta kay naa kung saan man ang barato wala lang dahil dugay naman jud ka diri ano maingon ba nimo nga lahi ang sa una ug karon lahi ra jud sa una ug karon kay pagsugod pa lang namo ang akong budget sa among sudan sa pamahaw pa niyo to panihapon 20 pesos na sa kami pangduha pero sa katong naa nami anak na nadako-dako po ang amo ang kuan kanang gasto niya ang ako pong naabot sa akong pagpalit sa among pagpaligamo sa among sa akong bana kabalay mi nakapa-eskwela ko sa akong kapagduangan o kuan na lampos gid niya ang theology namin motor nga tulong kabuok o ang akong tindahan nga mubo ning taas na apil rito sa pikas na makaingon ko nga naigay kuan naigay kalambuan sa negosyo nga magpadayon lang yun. Isip usa ka veteranong siya usab nagpaambit og mga giya ngadto sa mga kabatan-unan nga adunay plano para magnegosyo. Sa pagsukod lang yun sa negosyo, ang ako yun ka-advise sa kuan sa kanang plano pa nga musugod nga o mahimo kang channel of blessing sa uban nga muhatag po ka sa uban dili kay mangayo ka tagaan ka imo ra pung kumon diri ihatag pud nimo sa uban kana share your blessings pa mo nang ang imong negosyo magpadayon gyud kung iban gyud nimo ang Ginoo sa imong pagnegosyo dili nimo ang kuno nga imong tanan dili kabahin gyud nimo ang negosyo nimo kabahin gyud nimo ang Ginoo ana lang wag malampuson jud ka mo sa manok kanang imo ang tanan at sa kalibutan niya ang Ginoo lay bahin ana jud Ginoo gyud ang posisyon sa negosyo dako man o gamay kini kinahanglag singot kakapoy kapital ug sakripisyo dili man kini dali apan dapat magmalig-on kay sa negosyo daghang problema sa gubangon may mga ang nga dapat lampuson kauban ang pamilya kini masigurong magmalaho tayo inubanan usab sa giya sa Ginoong Dios mamahimog kining madaugon human namong mahinabi ang usa ka successful market vendor gidala kami sa among mga tiil ngadto sa usa ka uma kung diin nag-asupply sila og gulay sa palengke.
Kini kinahanglang tabukon og suba gamit ang usa ka gakit. Dinhina mo nasuta nga dili basta-basta ang kinabuhi sa usa ka mag-uuma. Kinahanglan pa kini atimanon aron sila makapabaligya ngadto sa palengke. Mag-uuma, negosyante o kinsa pa man, dili basta-basta ang ilahang mga ang-ang nga gipang-agian para lamang makakwarta, makakaon ug naay mahatag sa ilahang pamilya. Agrikultura usa ka pulong nga maghatag kinabuhi kanato, pulong nga dili sayon puno sa kakapoy ug sakripisyo.